Usa ka grade 8 student sa usa ka pampublikong tulungaan sa Cagayan de Oro City ang nadunggaban sa usa ka batan-on nga giingong naghuramentado human kuno gibuli ang manghod niini sa maong eskwelahan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kuha kining cellphone video sa usa ka netizen dihang nagkagubot ang gawas nga bahin sa Kanituan National High School sa barangay Kanituan, Cagayan de Oro City pasado alas 12 sa udto adlaw Biyernes. Miresbak matud pa ang magulang sa usa ka estudyante nga giingong gibuli sulod sa maong tunghaan ug nagdala kini og mga kauban. Usa ka grade 8 nga estudyante ang nadamay sa kagubot ug nadunggaban pa sa paa nga bahin niini. Pag abot niya sa gawas kanang ikalit ra maghasi nga kinsay isog dire na syempre kung ingana ang imong attitude mudagan gid ang bata di nay gidagan di nalakag atong tao nga banggulang daw to sa grade 8. Paspasab nga nakaresponde ang mga personahe sa barangay ug dali nga nadala sa ospital ang estudyanteng biktima nga minor de edad pa. Samtang nakakustodiya karon sa Women's and Children Protection Desk sa Police Station 7 Bulwa ang usa ka 17 anyos nga lalaki kinsa kauban sa nakadunggab sa biktima. Gipangita pa ang nanunggab nga 15 anyos nga sospek. Base usab sa pahayag sa maong biktima, ang gigamit sa pagbugno kaniya usa ka metal knuckle sa kamot nga gigamit sa suspetsadong nadakpan ug kutsilyo sa suspetsado nga at large. Sumala sa Barangay Council sa Kanituan, mas pahugtan pa nila karon ang pagbantay palibot sa maong tunghaan. Pang-abugon ginago to mga tambay nga kuan, pagipabog ginago to mga tambay diya nga tane dili estudyante. Kana mga estudyante nga las gawas ipasulod gid sa kuan eskwelahan. Di maayo kay basin maka unay magkos og kaaway lagi sa mga batanon. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.